aron sa pagdala og kahupayan. Dos mga taga-Korinto Kapitulo 1 versikulo 4. Nga nagalipay kanamo sa tanan namong kasakit, aron kami makahimo sa pagpalipay kanila, nga anaa sa bisan unsang kasakit, pinaagi sa kalipay nga pinaagi niini, kami ginalipay sa Dios. Ang Ginoo adunay espesyal nga grasya alang sa nagbangutan, ug ang gahom niini mao ang pagtunaw sa mga kasing-kasing aron madaog ang mga kalag. Ang iyang gugma nag-abli og agianan ngadto sa nasamdan ug nabunog nga kalag ug nahimong usa ka maayo nga pahumot niadtong nagsubo. Kadtong nag-antos sa labing dako nga mga kasubo, mao ang kanunay nga nagdala sa labing dako nga kahupayan sa uban, nagdala sa kahayag sa adlaw bisan diin sila moadto. Ang maong mga tawo gipanton o gipatamis sa ilang mga kasakit. Wala sila mawad-i sa pagsalig sa Dios, sa diha ang kasamok misulong kanila, apan mikupot pag-ayo sa iyang mapanalipdong gugma. Ang maong mga tawo maoy buhing pamatuod sa malumong pag-atiman sa Dios, nga naghimo sa kangitngit ingon man sa kahayag, ug nagkastigo kanato alang sa atong kaayuhan. Si Kristo mao ang kahayag sa kalibutan, diha kaniya walay kangitngit. Bililhon nga kahayag, magkinabuhi kita ni ana nga kahayag. Sa masing kamoton biyai ang kasubo ug pag-antos, paglipay sa Ginoo kanunay. Pribilehiyo nimo ang pagdawat og grasya gikan ni Kristo, nga makapahimo kanimo sa paghupay sa uban sa samang paghupay, diin ikaw mismo gihupay sa Dios. Tuguti ang matag usa nga mosulay sa pagtabang sa sunod. Sa ingon mahimong ikaw adunay gamay nga langit dinhi sa ubos, ug ang mga anghel sa Dios mubuhat pinaagi kanimo sa paghimo og husto nga mga impresyon. Paninguha sa pagtabang bisan asa nimo mahimo, pag-ugmad og labing maayo nga mga pamatasan, aron ang grasya sa Dios maanaa nga madagayaon kanimo. Batan-on og tigulang mahimong makakat-on sa pagtan-aw sa Dios, ingong usa nga moayo, ingong usa nga naluoy, nakasabot sa ilang mga kinahanglanon ug kinsa dili gayud masayop. Pangita og panahon sa paghupay sa laing kasing-kasing, sa pagpanalangin sa usa ka mabination, makapadasig nga pulong sa usa ka tawo, kinsa nakig-away sa tentasyon ug tingali sa kasakit. Sa ingon nga pagpanalangin sa lain uban sa makapalipay, malaumon nga mga pulong, nga magtudlo kaniya ngadto sa tigdala sa palas-anon, ikaw sa wala damha, makakaplag og kalinaw, kalipay ug paghupay sa imong kaugalingon. Ang gipahinungod nga Kristohanong kinabuhi, kanunay nga naghatag kahayag ug kahupayan ug kalinaw. Kini gihulagway pinaagi sa kaputli, taktika, kayano ug pagkamapuslanon. Kini gikontrolar ni anang dili hakog nga gugma nga nagbalaan sa impluwensya. Puno kini ni Kristo ug nagbilin og agianan sa kahayag bisan asa moadto ang tag-iya niini.